Tabi. Naunsa mo dere? Daan ko palagi mo sa naman na. Balaan na tamudaan ha. Ug mo anhi gani mo diri ah. Ay mo sigiat. Balaan na ti kadaan ha. Ay mo sikiat. Kamo, ug di mo motuo. Magmahayra mo. Ngano nagsamin-samin ka? Kabalo ba kang bawal na? Tagsa ka palagi. Tesa. Naihalan oh. Pre. Ay mo pag ingana mo tuo ba mo na imong mo yon diri yon. Tama po ba kay gutom na po ko ba? Tupo tig gutom ko. Tara. Tulong man na pre, tagsa ta. Sa man, nawa ko ya pila na. Oh, panikamo to gimo. Naunsa mo dere? Daan ko palagi mo sa naman na. Muagi gani mo. Ay mo sigbanha. Wa mo respeto sa mga kalag. Ayaw mo si panhabatan awan na niyon. Totoo man wala mga kiluhan sa una eh. Ikaw, kita ko nimo. Nanguha kag kindi. Kabalo kang bawal na. Wala eh. Wala may bawal sa ako. Pas ay nagpadayon niya ah. Ayaw. Gutom kay kong tiyan. Balaan na tamudaan ha. Ug mo anhi gani mo diri ah. Ay mo sigiat. Balaan na ti kadaan ha. Ay mo sikiat. Pali dito. Kamo, ug di mo motuo. Magmahayra mo. Okay, bye. Tabi. Guys! Lang sa magkadiya? Kita mo sa kung nakita ni lalaki sa likod. Na, magtotoo na pug ka. Ay na pa minawa oy, ang importante mga unta. Ha, tara, padayon ta. Wala na siguro to kita sila sako. Kini, masulog yun din ako ron. Uy, kwarta. Kini, lami-lami yung magsulog. Banha kayo? May pa magsulo. Kini, masulog yun ako ng mga haladir ron. Makaon man o makwarta. Tiba-tiba. Yati asan mo to sila eh. Nangwala man. Pero okay ra. Tagaan raw kindi. Nakita man tagbingkang. Wala dyan kumatagi. Kini pabor ka sa ulo. Ngano nagsamin-samin ka? Kabalo ba kang bawal na? Kita ka sa akong mga kakauban? Asa day sila? Nganong nagbulag-bulag mo? Kabalo ba ka nga peligro kaayo diri og magbulag-bulag, pamagpag aron di mo masundan og kalag. Bugo, paghaling didto unya lakang. Sige te. Malas-malas ko lang. Uy, mga kuha na. Asa na ba itong mga tabuang ba? Tao mong gito ba eh? Gutom na siguro ni. Taysa be! Pero na makigapa sa ilong. Ha? Masig nagtuking na hadlok ko. Ayog yun. Ayaw ha? Tessa! Sarap ba ito? Alalain na! Kumili na bay. Tessa. Makakita ka itong nakaputa diya. Nakakita ko sa babaw no. Ngay gapas ang ilong. Hala bay, wala ka na ng kondinar. Na, magtotoo man ka na. Unsa na? Giingnan na tamudaan.
Mga gahi kay mga ulo. Ana, joiners. Utay sa miss. Kita ka sa mga kauban? Nganong nagbulag-bulag mo? Delikado kay dire. Na, kabalo, malay kang delikado kung naman ka dire. Igutom siguro ka no? Ikaw, kusog kay ka magbugal-bugal. Pagmahay ra ka.